Sa atong headlines kaganina mo, hatag na lang taog question ha. Pila naman ka kinabuhi in town ang nakutlo o nakalas epekto sa pagkusog sa habagat gumikan ni adto nga bagyong sa Inday. Nga moto nakamugna og nga kusog nga mga pag-uwan sa Visayas ug Mindanao nga mga lugar. Moto nga naabot in town og pila kabuok na ang nakalas base sa atong headlines kaganina. Muna yung tubagon, gikan karon hangtod sa dayong pagtapos sa atong programa. Mintas di pa ta ka-announce ang winner, pwede rin kayo mo makapadali na sa inyong mga tubag, ha? Hala, comment! Dira sa ato nga comment section sa nag-live karon nga programa ng Attorney Rufil, ang straight to the point, na kinahanglang i-share po ninyo. Ato nang balikan karon taud-taud ang inyong mga tubag kung nasakto ba na ingon man ang pag-follow sa atong promo mechanics. Ariyo na tas detalye sa atong mga balita, alas 7:52 nas kabuntagon. Gitrabahong taytayan sa Barangay Pulang Bato sa Nakbayan sa Sugbo, gitakda ng mahuman karong sunod buwan. Kasama mo sa balita, Radio Man, Eli Bolonos. DYHP, Tatak, RMN, Report. Gitakda ng mahuman sunod buwan ang taytayan sa Pulang Bato sa Takbayan Sugbo. Kini mo ipahibaw ni Mayor Nestor Archival. Karawas kalangay pagtrabaho sa mga proyekto. Ang Pulang Bato Bridge kisugdan pagpatuman na itong tuig 2023 sa laing contractor. Apat tungkol sa kahinis trabaho niini, ikanselar sa city government ang kontrata o gipatrabaho sa SJ Bonifacio Builders. Ginirekta na untang mahuman na itong buwan sa Marso. Apan na lang ay usab ang pagtrabaho niini tungkol sa pagpila kakakulian. Gipahibaw na ni Archival nga naisutang contractor di basali paghuman sa maong taytayan sunod buwan. This is very delayed, but we have actively addressed all of the concerns, and I'm happy to share with you the completion will be August 2026. Si Mayor Nestor Archival ang naisutang proyektong magdugtong sa bukirang mga barangay sa syudad, gigahinan sa kagamanan sa Takbayan ng 27 milyones pesos. Kasama mo sa Cebu City Hall. Sino ang inyong radyo man? Eli Bolonos, DYHP, Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Radyo mo nationwide. Padayon ta sa atong nga balita, bagong hepis kapulisan sa Nakbayan sa Sugbo, nangunay pag-inspection sa checkpoint ug may roving sa kadalanan atol sa laom ng kagabion para masiguro nga saktong gipatuman nga seguridad sa iya mga personnel. Kasama mo sa balita, Radio Man Arnold Bustamante. DYHP, Tatak, RMN, Report. Nangunay ang bagong bilingkod nga hepis sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo nga si Police Colonel Ricky Sumalde sa gihimong nga checkpoint sa Mabuno Police Station sa Veterans Drive, Barangay Lahog sa siyudad sa Sugbo niadtong milabing semana. Kini aron personal nga mo supervise sa mga sakop sa husto nga pagapatuman sa checkpoint pinasubay sa Police Operational Procedures o nga masiguro ang seguridad sa mga Sugboanon. Tinguhan niya nga mapatuman ang guidelines sa PNP, proper police decorum ug ang professionalism sa pagpara sa mga motorista diha sa publikong lugar. Lakip sa gisusi ni Sumalde ang deployment sa mga personnel kung kumplito ba kini sa mga gamit ug ang police visibility aron na mapalig-on pa pag-ayo ang ilang paghingusog sa crime prevention. Human sa checkpoint inspection, nanguna na usab si Sumalde sa pag-roving sa laom nga kagabion sa Nakbayan sa Sugbo ug gisusi ang gipatuman nga seguridad sa TAPS nga nahimutang sa Barangay Busay, bukir ang dapit sa syudad. Kini aron ihaga ma-evaluate ang kasamtangan nga kahusay kalinaw sa Nakbayan sa Sugbo nga mo'y sentro sa mga bisitahon sa mga lokal ug langyaw nga mga turista. Gisusi usab niya ang ginikanon sa mga turista o gi-review ang gipatuman nga seguridad aron masiguro ang kaluwasan sa mga bisita nga naglingaw-lingaw sa mga tourist destination sa Nakbayan. Kasama mo sa Cebu City Police Office inyong radyo man Arlo sa mga DYHP, Tatak RMN. Sports ngayon. Aton dawaton karon ato balita sa sports. Binagi sa atong sports analyst ug international boxing judge. Kasama kay Edward Ligas, linya nato karon. Kasama kay Edward, baing buntag. Lansado na ang umaabot nga away ni world title contender Reggie Suganov kontra ni Sibanati Nunshingano nga taga South Africa nga gikatakda karong Setyembre 12 diha mismo sa Tagbilaran City. Mao kini ang gipaybaw mismo ni Reggie Suganov ug sa iyang manager nga si Attorney Florcel Podot no sa PMI boxing promotion. Matud ni Suganov nga nagpanikad na usab siya noon ining maong away tungod kay si si Banati Nunshingga usa lamang siya ang nakapildi lamang no ni Suganov dito ni adtong 2023 dito sa South Africa.
unya alang sa ilang world title fight atong panahona kining ilang away karong Setyembre 12 alang kini sa ilang eliminator no sa alang sa world title fight kung kinsa ang mudaog mao'y makasangka no sa kasamtangan nga IBF champion no sa 108 o sa light flyweight division. Sa mixed martial arts na nasagmuyo no ang mga fans ni Conor McGregor. Apil na mismo si McGregor sa iyang performance kagahapon tungod kay napildi siya pinagi sa technical knockout no sa first round na angol ang iyang tuhod unya di na siya makakontinue pa mao nga gideklarar nga napildi siya by technical knockout. Daghan kaayong nangapildi tungod kay daghan kaayong mipusta no kay si Conor McGregor usa sa mga gitawag na tog atraksyon no sa mixed martial arts. Kagahapon ako iyang nakonto no alang sa rematch nga si Max Holloway diin napildi siya pinaagi sa technical knockout tungod kay di siya makapadayon sa ilang away kagahapon wa pa matapos ang first round. Kini nga tong balita sa sports gihatod kanyo sa DTX 500. Pwede ba ang edad-edaran mahimong mabatan-on? Mag DTX 500, ang DTX 500 adunay superior antioxidants nga maoy nagprotekta sa mga selula. Apil na ang mga nadaot nga mga skin cells o gipagrabe kini sa polusyon, UV rays, pag-inom sa mga alak nga makahubog o pagpanigarilyo. Ang excessive accumulation sa free radicals mo resulta kini sa oxidative stress. Kini makitaan sa mga wrinkles o folds sa panit. Mutumaw ang mga dark spots o uban pang mga sinyalis samtang magkaedad. Ang DTX 500 kampiyon sa proteksyon nga dunay 1.3 million ORAC units sa antioxidants. Epektibo kining pangontra sa free radicals o oxidation. Sa DTX 500 atong panit mabatan-on, internal organ limpyuhon og ayuhon. Ang DTX 500 nindot usab sa diabetes, fatty liver disease, cardiovascular disease, high blood pressure, sakit sa mata, sama sa glaucoma ug cataract, kidney disease, gallstone sa formation, hyperacidity, insomnia, acute pancreatitis o GERD. Unsa pay imong gipaabot, mag DTX 500 matag adlaw, aprobado sa mga eksperto o sekreto sa mga gwapo. Kasama mo sa paugnat sa kusog, Radyoman Edward de la Serna Ligas, DYHP, Tatak, Arimen. Salamat kay kasama Edward Ligas para sa itong mga balita sa sports. Ari na ta sa itong pagpaybaw karon kinsa maoy magkaruat sa itong 200 pesos nga GCash. Kay nakahatag kinig sakto nga tubag plus naka-follow pag yun sa itong promo mechanics. Ang tubag 20 ha. Maunay nakabsan sila mga kinabuhi epekto ni ining itong naaging weekend kapag uwan-uwan tungod sa habagat o kining gitawag og monsoon rains nga gipakusog tungod di atong bagyong Inday. So base sa latest nga record 20. So congratulations kay naka-follow sa atong nga promo mechanics. Si Emma Sanchez mo ni magkarawat sa atong 200 pesos. Congratulations, Ma'am Emma Sanchez. O niya, palihog lang tag-chat o balik sa itong Facebook page, Ma'am Emma, ha? Para sa imuhang kompleto nga pangalan or correct name, plus imong GCash number para ato na to dito mapasa or ma-forward ang 200 pesos nga GCash. Congratulations! O niya, mauni ang nagtapos karon sa ato mga balita. Happy birthday di ay. Naminaw karon ang Nodalog Dorlito family dina sa Dawis, Bohol. Nag-andam sa birthday celebration baby Janaya. Ika na ni Idol Tony diya sa Bohol. At ang inyo karon taon-taon, dumalang sa itong pipila ka mga pahinumdum kayo balik sa Attorney Rufil. Alang na si duga mga isyog mga komentaryo. Standby. Manako Dres Control kasama Jesus Menia og Nems Canyones.
Ako sa aming Radio Man Ken Galinea, salamat sa inyong pagpaminaw o maayong buntag. Radyo mo nationwide.